May adlaw kaning tanan nga mga suking tigpaminaw ni ning handumanan so sa kawit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Clyde. Sari pa na ako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hindi na kita mahal. Hindi na kita mahal. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga tagatayod Konsolasyon Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Clyde. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Dina. Love na sa tika, Clyde. Subot mong ipasabot. Gisugot na ko nimo. Kita na? Oh, Clyde. Kita na. Yes! Mag-propose na ka? O ma, o plano na akong musitol down. Wa na. Patay ta ni Dong Jun. Ma. Ha? Ano mo di ma? Unsam di problema di? Nakapamabdos ning manghod ni mo. Usa? Kuya, sorry kayo. Huwag na ko tuyo ako, ya. Ay nagbinugo man. Bata pa kayo pero nisoda ng butanga. Saom na nga imo man ang obligasyon dyan. Kay ikaw may amahan. Nga, nag-eskwela pa ba ka? Aw. Usao na paunta mo ta nag-eskwela. Ma, Ay. Sige, sige. Ako'y bahala nga mo support ni mo. Padayon sa iyong pag-eskwela. salamat kay kuya. Imaw ba? Sa ato pa, di lang sa gyud ka mag-propose di na. O bay, lisod na. Napunan akong gastuhan. Huwato na lang siguro na ako nga makagraduate si John. Una ko mag-propose niya. Kuy, ay palabig dugay do. Kay basin og madugay mapunan si Dina og paabot mo na saon lang. Oh, bay. Happy 5th anniversary, Pinangga. Happy 5th anniversary. Oh. Asa na? Ang, Ang akong gift. Kada anniversary mo, hatag bagyo ka na ako. Pinangga, naibawabiyagi ka nga, gipit kay ko karon. Daghan kayong mga nahitabo sa niaging buwan. Unya, ako rin may gisaligan sa akong pamilya. Mau ba? Sige, okay ra. Pasensya na kayo ha. Sige lang, sa sunod, mamawi ko, okay? Basta makaluag-luag na kupon. Sa pagkakaroon, sige pasad og monitor ni Papa kay mura siya naigi pamati gud. Pinangga, mamawi ra gid ko nimo. Dong, wa na si Papa di mo. Usa? Ang problema kay wa ra ba tay funeral plan. Wa tay kwarta pagpahimutang og sa pagpalubong ni Papa di mo. Ako rin bahala, ma. Mangutang ko. Pangga, happy na ta mag 7 years. Asa man ta mag-celebrate, anak? Pangga. Kay bawa ka nga, nagkautang-utang pa ko tungkol sa pagkamatay ni Papa. Pero sige lang, sabay lang ta mag-date ha. Unya, magunsa man ta? Magtanga lang ta dito. Pangga, sabta sagod ko. Unsa di akong gibuhat, Clyde? Di ba nagsige naman akong sabot nimo? Pila ka tuig nga nagsige kog sabot nimo. Nagpaabot ko kung kanus aka mamawi nako.
Abi na kung nakasabot ka sa sitwasyon. Nakasabot man ko. Pero hangtod kalos ako magpaabot, Clyde. Ha? Kalos Sige lang. Aso, sige lang, sige lang. Magpasalig kasad ka? Ay na lang. May pagundangon ta ni Clyde. Oh, Usikla ko sa kung oras ni mo. usa? Makigbuwag ka na ko tungod lang ani? Oo! Dili na ko. Buwag na ta. Oh, di na. Recorded by X Thunder Gaming. Mga daan pa lagi ko, makibuwag siya nimo. Paita din yung pobre tabay ta. Bisa kung sa'yo lang na nato kamahal ang tao bay, pero di nato mapugngan. Wa tay katungod nga mupugong kay di nato mahatag ang ilang gusto. O lagi. Muna sakit ka mo tuuran do. Nga pa ni mo no. Padayon sumpring kamot. Naibaw ko nga magbungar yun niya ng tanan. Bay, mular ka kog lain nasod. Ha? Adto ko magsugod og balik. Oh, by Clyde. Ay, kumusta man ka diha sa Hong Kong, nak? Ay, tagsaraman kaayo kang madawag, uy. Nabisi lang gyud ko ma. Trabaho biya may akong giariri. Maong girot gina ko ang tanan akong oras trabaho. Tagsan kay ko makakupot og akong cellphone kod. Maudi ay. Kung mauna, sa ato pa, uwa kay abli-abli sa imong Facebook. Oo ma, wala gyud ko'y oras ana ma. Uy, uwa rin kay kalibutan nga naminyo na si Dina. Mao ba? Oo, og natuman gid ang iyang pangandoy. Ay, dato man kayo iyang naminyo, anak. Maayo kung mauna ma. Kikalimtan naman sa to na ako siya ma. Dugay na kung naka-move on niya. Nak, kung andam na unya ka, uli na yung taon diri sa ato. Gimingaw na mi nga, makauban ka na mo balik na. Ay kabala ka ma. Kung makatigom-tigom na ko ma, muli na gyud unya ko diha sa ato. Ay, salamat kay nauli na ka, nak. Nakoy mga pasalubong ninyo ma. Ay, unya na na. Ay, mugakos ako nimo kay hasta ang gimingaw. Nagyud kaayo ko nimo taon. Mama. Oh, ma, kuan day. Di ra ba day ko diri sa atong probinsya mo stay? Ha? Uy, asa man di ay ka? Ato ko sa syudad ma. Di ba naman ko yung gipanegosyo ni Dong John dito? Mag-open ako og physical store dito ma. Sige, nak. Bisitaho na lang unya ka na mo dito inig opening nimo. Oh, kaon lang mo di ha. Kaon lang mo. Kinsa man ning nanawag? Hello? Clyde, nakaila pa ka na ako? Oh. Nganong di igod? Di na? Opening man sa imong store karon, di ba? Pwede ko mo, ana, magstorya ta? Ayun na lang. Dagang kay tao din eh. Magkita lang ta, human ako din eh. Nganong nakikita man ka nako? Kay gusto lang kong mga musta nimo. Okay ra ko. Naibaw ba imong bana nga nakikita ka nako ron? Wa, uy. Di na. Gusto lang ko makakita ko na unsa nakakaroon. Okay ra ko. Okay ra gid kay ko. Maong please lang. Uli na sa inyo. Basig unsay hunaw-naon sa imong bana. Di ko gusto samok di na. Di ko gusto gubot. Clyde. Kids samar. Busy ra ba ka? Ay, kadiyot lang. Busy harapan ako. Oh. Di na? Clyde, tabagi ko. Nga naman, unsa may problema ha? Dili na ko gusto mo uli sa abo. Daghan kikog bunog sa akong bana. Sa? Nga naman? Naibaw, naibaw ba siya nga nakita ta? Dili. Dugay na siyang banagbal na ko.
Bago pa lang may kikasal. Please, tabagi ko. Dili lang una ko ni mo, babe. Please. Naunsagod in taon ka. Basig ikaw mo'y kontrahan sa bana, ana, ha? Mao lagi ma. Pila na ni sa kaadlaw din eh. Uy, klaruhan na si si plano niya, Clyde. Basig maamong pahinoon ka ng iyang kabuang. Salamat kayo sa pag-atiman ako, ha? Wa ko'y choice. Di sa ka pwede masagdan, di na. Salamat kita, ayo. Wa pag ka mausap. Mahal paghapon ko nimo. Ha? Naibaw kong gibuhat ni nimo kay wa pa ka makamove on ako. Abi nimo. Mahal paghapon ti ka. No, Ikaw paghapon ako hangtod karon. di na. Clyde, magtaban ta. Magpalayo ta sa kumbana. Naman ko yung mga hinipos nga kwarta. Igo na ni para masugod na kita rin duha. Di na nasayop ka. Nitabang ko nimo. Eh di nakalaing tao para nako. Pero wa na ta. Minyo na ka. Ug wa na ko'y planong makibalik nimo. Clyde, Sorry. Pero mas deserve na ako ang babae nga makadawat nako bisag walang wala ko. Kanang di ko biyaan. Sorry, di na. Clyde. Di na kita mahal. Yan sa hangin. Sa tinuod lang, mahal pa na ako si Dina. Pero, gihatagan sad na akong bili ang akong kaugalingon. Naibaw ko nga maabot ra unya ang gustong babae para nako. Nga sa kasakit o kalipay, YBI. Dininalang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Clyde nga tagatayud Konsolasyon Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalahan, hindi na kita mahal. Kung ako lang, kung ako para sa'yo. RMN